welcome back again sa mong channel. Magumuntang ng tanan guys. Good morning. Tari guys, na may great og happy birthday. Kay bahala ko handa basta kay mag-greet na mo si Ja. Kay sa atong great og happy birthday day. Butang eh. Ay, ikaw. Isa ko no. Nay guys, na may greet ron og happy birthday karon. So kada tos gawas. Ali. Tan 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 tan. Happy birthday to you. Happy birthday. Ay. Happy birthday, Eddie Boy. Salamat bitaw Queen. Inday, salamat do Gabriel, salamat. Agang handa ana ras injo. Sabay mo. Laman injo. Butang eh. Bakit sa bahalay sa inyo handa basta gihatagan na mo ko ni Queen og ni Gaw Gabriel og ni Inday og kape. Okay na. May pandesal na to, pares eh. Ala. Atay ko pandesal na. Tagay pa, sa pagkaga. Kwato pandesal day. Boy, happy birthday to you. Madyo na raman na. Una-una. Okay raman ni ang luha, gabi pa ko sig luha. Ang klaro din na kumuluha. Parat man nagiinom gabi ang luha kay ang giinom ra sa kagulingan. Butang eh. Salamat bitaw, Queen Gaw Gabriel. Ako bisag ingani ko ara ko mangarian sa dila kay butan maguna sila na. Kanang Nagdunang live. Makadangag bitaw sila. Asaw ka mangleud po dagaban. Guys, no. Ito. Birthday ni Eddie Boy ron karon guys. Pila imong edad Eddie Boy? 29? 19? Kasi 5 naman na. Dali na ko bitaw. Bahala mo di. Pila imong edad? 65. Baw, kaya 65. Why 65 over 12 bones. Haman. Uy, hala na rainbow. Wow, grabing kanay sa rainbow tay sa ato sa. Dari sa ni. Hala, grabing kanay sa kaso rainbow guys. Kita mo? kanang Wow. rainbow naman kada rainbow tickets. Yeah, guys. Rainbow tickets. Hi, rainbow tickets. Rainbow tickets in the blue. Rainbow tickets. Rainbow tickets. Di bitaw ka ng mga udari ko na di na kay pero nga na alam mo sajaw naman ko. Lasajaw naman kay imong mga birthday ron, ikaw sajaw. Okay, nato ka. Dara kay dara dapat ro makita ang rainbow Kaya ang tickets. rainbow tickets. Rainbow. Wa may rainbow tickets. Na, insam na rainbow. Tickets. Imo Sa- na po kung likay sa Hala, sige. likay na po kunin mo sa Sige. Dai ba nimo kuya Eddie Boy dai mag-dance ko ng rainbow tickets. Rainbow tickets. Rainbow tickets. Rainbow tickets in the blue. Na ay yellow, white, violet. Na uy, na violet uy, na Oh, pink. natanan. Natanan mo ka na rainbow. Tanan. Rainbow tickets. Agis ako sir. Oh, Nagkatawa si Lia. Kani may Rainbow tickets. mm, Rainbow tickets. kani saktong birthday. Rainbow Nag-birthday guys, may mukanta, may musajaw. Blue. Na ay violet. Nawa naman. Nahan ka ang kantahan. Adyo ni tutulo Adyo ni tutulo Guys, nahadlok ka rainbow nawa. Birthday ko na ron sa may mo kay may mo gusto na birthday ang tulo na maputol makuno ugwan. Ang tulo. Tuloon. Haman bebe. Wa man lagi. Namdaman na sa karong tuiga ang tulo og rainbow og maputol ba ang kwan? Kamot. Tanaw na putol noon. Gamay man. Betaw. Ay. Dire salamat. Higamay dai, higamay. Gaw. Dai. Ikaw na dai. Naday ako kini. Halang Ang amang gamayng prinsesa nga cute kaayo. Ala. Dance abi dance. Shout out sa Daibe. Shout out. Na shout out. Kuya. Ha? Kaundra. Nagkaundra ko na siya, guys. Basta Eddie Boy, happy birthday. Unta hatagan pagdaghang ka birthdayhan. Daghang birthdays na mabot si mong life. Ang maigsuon. Nababumoy batikon. Nababumoy abdo. Nababumoy butsi. Lisoy pugo. Pagpakita ka na ko, kahit tugoy kay doktora man ako. Buing na. Doktor Rosa man ning kagwang ni. Makatawara man. Lagi. Nagdira Dara ko sekarang o gusto maigsuon na dara ko sekarang Pakilawas ako ninyo po og bisag nukos na laman. Arang kalu. Uy, basig nukos ra kuno guys. Galagi. Galan saan man awak pa may atang sweldo kayo man tay sweldo rong kuan na buwan na. Mabutay sulit ato makapalingaw man nga na iya, makapalingaw ta sa family ingana nga atong tabangan, ingana ra man. 100. Wa mo That's tayo correct. kuwan ingana No, guys, no? Kuwan ta pagka tao ori. Kaya na. Okay ra. Unta happy kasi mong birthday, bahalak pandesal ug kapira basta kay Balik ka sa rin kao tulong sa kao pa ita kilawon.
Ibalik sa sana yung sa kabangan. Di boy. Ibalik sa sana yung sa kabangan. Ano makapalit tag kilawon? Ibalik ito ang baka ron. Adyo. Baka na din no ibalik sa guys. Halimbaroy na. Adyo oy. O kita ang lagim nga kahapon na. Di kay nakumpudyo ka baka. Butang Kanang eh. lubi anay perinda. Na magluod na si boy guys. Ano pa birahan ni di nas udit. Kanan na pos udat. Di nas udit si udat na pud. Aron minum aron di pud makuha dahon ko kay mo akso na pud pang pamunga. Adyo pud kay kapoy na ko wag bagjo. Mahurot na pud na atang atop. Woo, Di ginoo ko ko. na udat udit kay lagi mo to kanan na pos udat. Oh, pastilan. Aha ka de boy. Basta happy birthday. Unta, ma-enjoy ka ro sa imong birthday. Balag ka pira o pandesal. Hindi ko kay magnumber mo mako inja sa ilang tubig. Magansa ka? Magnumber mo ko ilang tubig. Tingnan ako panitan ko. Woo, kagwang ka di boy. Aron guys. Dahil ako kay wako dingo sa bahay kay matiniid man siya na. Wari raman sila sa magtungnanan dari guys. Kay ba na mo? Di aga sa kalipay dari napita. Insa magbigti ko. Ay, adyo pud. Pastilan. Magbigti ko tiil man rin na yung kuwan. Ano ba di? Tiil di ay. Magsurusuri ko. Tiil di ay ko na yuktan. Buong boy. Magsurusuri ko. Ambo, ti boy. Hindi ako dito magpakamatay tas. Oh, jud. Adyo na buhata kay bad na. Okay. Awa, di man dito ka ginawa. Buing na guys. Nagsuway ko sa hikag. Di ko na kaginhawa. Listen. Good. Nagiring na kuwa pa. O, basta mapado. Nagiring ng bitdi nga. Okay ra na. Kopi. Bahala gud og way handa guys. Basta kay maazo ka tang lawas kanunay guys no. Ako. Oh, di ba? Lawas nga legon, gali kay bito ko. Kaluoy. Purga manggod. Purga. Toy admit din. Oh, di ko. Di makapa. Kanang makapatawang. Shout out mi diha ni Ate Eden. Shout out mi Ate Josephine, Ma'am Marilyn Matesa, Ma'am Ate Marieta, Ate Eve, o sa tanan-tanan nga ay Ma'am Carmen Lu na sa Japan. Shout out mi sa tanan Ate Lourdes, Ate Vilma, Jen Margaret, Mike Burst, ug ni Mads Catherine, ug kinsa patuwa ma hinganli, Ate Felisa, sa patudaghan to na guys, wala mahinganli, basta kay shout out man ni tanan guys, amping mo kanunay. Oh, Sana bigyan ng magandang katawan, magandang lawas, o bisayon inga na. Yeah. Next year, happy Merry Christmas po sa inyo. advance Merry Christmas. Happy. Yes, kung may kadung Beer naman. Ay, nagsige na magkanta dari guys. Natugo gabi di nga na bitaw, nga na. Salamat po sa ninyo po. Salamat lalo po. Arang lamang sapatos. Wanay suot kay anggi. Tuka dito anggi. Bita-bita ra dos at sa bahay. Arami ang sapatos. So, pag ampo nga karong December maka tigum tag kwan kay mag party tada ni gamay. Guys no. So tabangin mi ninyo guys. Basta kay kung lamang ko. Huntohon aron mag unggoy nga. Wala ko kay birthday na siya. Wa mahimo. Wala ko unggoy na nahumod. Diaw. Sagdi lamang murag unggoy na hamod basta ka nagkakapandisal ug nakakape. Guys no. Na guys, grabe hinog na tanan. Hala, di na. Huwag na asipun kaya di siya mga luso. Wow. Guys, grabe hinugan na. Grabe dali alam hinugoy. Basta magtanong na lagi tayo ma. Asa? Ako mag-uulog dari. Muna unggoy nga nakabuhi. Dabi tao. Muna tanam ni Das do Gabriel o ni Winay. Udah ba Rosie? Wala pa na kambal. Lalagay sa kambal niya. Oh my goodness. Kambal. Nasayang talaga. Ay, bumihilak ng birthday boy. Asyok saba kayo. Di uli naman gud. Dating pag-ibig na alay sa'yo. Ganda. Sayang na sayang talaga, Day. Okay na yung ate, Day? Games kayo, Day? Aron day, at okay na ako na yung mga ate. Ha? Ating tawagan nun. Butangi. Kay ako, tibok ang kasing-kasing. Kaminjil na Nakay ka. atay, kaminjil ko. Na nakay atay, nakay abdo, nakay kidney, nakay kasing-kasing. Abutsi? Butsi-butsi. Oh! Dahil na lang. Kumplito, manggod ka? Dahil mangulitaw ko sa video, Day. Mangulita ako na sa video. Sige, kumpate, birahi. Ang ate, Day. Aron day, imo ko ng ate day. Mandiyo ko, Day. Seryoso, Day. Madabaw. Di madaas, pero may paghilak. Pero hindi na ako magtingin. Beheb. Beheb, parang ni mabunawin.
Uyab na turon na day kay ikaw nag-ingon. Ha? Makahibo si day. Kuya Magbuhat, Wood. may basta makahibo si sa. Kuya Ako Wood. na nakahibo og. Uyab na eh. Di ba games kayo? Di bitaw games bitaw. Kagguwang ka di boy. Day uyab na Masabay mo turon na, kanta ka. Katoy mo ikanta kanina. Katong Tong- sayang na sayang. Sayang, sayang. Di ka kamali ako. Nangihinayang ang puso ko. Sa piling ko'y lumuwat ka lang, nasaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan pa. Di na maabot. Iniwan kang Ano ba? nag-isa at nagdurusa. Karon pa mo dungog ng kanta ha? Unsay inyo kabisihan? Unsay kabisihan inyong duha? Nay bagong expression. Bagong recipe? Unsa man ang recipe ha? Recipe di Ali Idiboy. Recipe di Idiboy. Aduh, kay nay ilaw to. Ha? Kilog na Sa? Sa to. Ito pansit ba? Pansit. Ay, kilaw. Ang pansit, ay mo kilaw. Sakto Okay, sakto pa na guys. Kaya sa mga birthday ron, so magkilaw o pansit. Pastilan. na. Sama, nagilapuan ron ni mo? Lapuan. Yaw. Remix dia. Remix, pastilan. Remix ko no guys. May tanaw ta silang, Templa una. Kay gilakad na ron. Matagal pa sa ko sa bihunan. 15 years or 10 careers. Wa na jud ko. Nagbalik na ako pero ako mahimo dito. Nagtrabaho din sa bihunan guys. Mo bitaw. Bantay bitaw ron unsay kalaki na nang isong. Sama na isong gitimpla, tuyo, panakot. Games kayo. Di na ko di wala labot. Dahil lang itimplahan guys ya. Toyo. Adabaw, ginsa na ninjo. Ginsa na naman sa nagilaktad og timpla na sa gisa sa gikuan. Ilan? May mantika makapasakit sa lawas. Tikman nyo, tikman. Tikman. Sakto na ko. Kitams bitaw, kitams. Mga guys, bisag ingani ko mag-is na po pinamauhan pag ginaboy party bihon. Kanang bike bihon. Pansit naman si Rosie. Di ba daw? Kanang bihon, pansit, raman si ina. So, si pastilan. Yan guys. Yan na guys, itong tanaw na gilang niluto. Og hani na ba ni? O mura ramday paduguan. Di wa lahi to kay may mantika na ko. Agkan iwan ni mantika siya guys. Gilapuan, sa pagkahuma, nagtimpla sila daan og tuyo. Presko pa dani ang mga panakot. Parang mo to doon. Sa ilang ibutang. mo ha. Ilarang gilapuan ang bihon kasi Sekreto ra. Happy birthday, Eddie Boy. Wala Pastilan. ang recipe sa party bihon. Eddie Boy, happy birthday to you. Kaya ng bihon pansit naman rin ha. Kaya ng bihon. Tara guys, mga isang birthday. Happy birthday, Eddie girl. Hi girl. Ibig sabihin babae na ako. Eddie girl. Games. Guys, sagamang tundan na hinog na. Lalala, sige, sige. Sige na. Dana guys, naghandang Eddie Boy. Happy birthday, Eddie Boy. Ara naghanap ka dung tundan. Das dapat si bihon. O, asa ka. Eddie Boy, ito pili na dana sa imo ha. Tundan o pansit. Dutangan pa dai kunog sardinas guys. Pastilan fresh tanan. Wa jud aluto ah. Mo magyapon. Ano na guys, unsa na ka ni isang kalaki. Haluan ninyo. Ihalo kay init pa man na siya. Ihalo kay init pa man. Ko na halo. Ihalo lagi kay init man. Buong kay birthday pa dyan lang. Ato kung nahihagbang ka birthday ni Za. Pangalimutan guys, kaya arang mga initan, yung bukad nag-init na. Bukad nag-init. Halo ah. Sisteng. Tara nga halo. Tara nga halo. Kaya guys, di ana guys, agpansit ni Eddie Boy nga nilapuan. Luto naman sa kay lapuan nagpansit. Korte. Mayo. Majo guys. Kayo. Pansit nga nilapuan guys. Nga po ba? Sige, sige pa nga mo. Dire mo. Ano nang gihukas man mo? Mura mga dagkang mga lawas. Mga limutan ko na sila guys. Okay, bahin-bahin sa pansit. Okay, sa. Luto, butang yung luto. Tara guys, ang pansit. So di araman di ay, sa zon naman di ka luto uning pansit at ang lapuan sa magtimpla rat mga panakot daan dari tuyo. Karon pa Tuyuan, mo? suyasan. Sino manggot? Nga nang ibutangan magluya. Sandi kay nakaabot man may. Luyahan day guys. Pastilan. Nga na enjoy. Happy birthday di boy. Wa man din nalagak nilag manok, karon naman ko ng pansit. Luoy ko no? Luoy. Naluoy na yung taon sila sa manok. O karin na ramang pansit. Nga anta guys. Sige, happy birthday, Kuya Eddie Boy. Salamat po. Salamat po ba rin. Okay, yan ah. Nalipay ka. Dari ra ka maghulit ta. Napay kwarta.
Palit ako. Di dentay kay kana ta bisig tamban sa kilo. Day. Nganta guys. Betang tilawan ang Labi. ilang niluto, be. Mga Humot. Nilapuan nga bihon. Nagbuta nga gay, magtimplas ladaan. Okay kayo. Kinilaw og lamas hilaw. Lamig ampun. Ganda. Okay guys, okay. Labian na magsuka. Hindi mo hilak. Asim-asim gamay. Lami, magkamas lang, hindi pala bel suka. Yun na. Day, tilawi day. Ah, na. Dili yakim. Nga day. Di kay happy birthday to you ni Kuya Ediboy dali nga. Kintay Kuya Ediboy Nga doon. dali. Nga. Kintay. Lami kayo. Do. Nangidyo man. Nangidyo man. Wow, Ano? lami. Asluman. Nasleman sa suka. Suka po. Ha? Madagang suka. Gamay ra to. Okay ka do guys, lami. Ganaskin kin. Nga Ediboy. Naganas kin kino. Sakin buhat ka na kay birthday mo, nga na birthday mo nga na pa itong buhatan. Ha? Sa mga bata nakabuhi man. Nakabuhi magidang manok guys, imbis mo to yung mga ihawon. Dara guys, pagkaman og panganog pansit, danay soft drinks. Dara Ediboy. Happy birthday to you. Salamat nimo ko na. Salamat nimo Gaw Gabriel. Madyo na naman na Ediboy no, ipahinungod no. Salamat At least kay- nalipay sa pa si inyo Ediboy, guys. Kabuutan nito. Ikaw rin nakarealize. Buutan man. Ediboy, ikaw rin nakaingandan na agaban nga mga nang kuano agad zid. Sagdilaman guys no. Kita bitaw pas Ginoo. Gaw sa inyo kabuutan. Gaw. Salamat. Gaw. Ha? Butay sa puton po. Sabi naman. Anak man ng tao, na man si panahon nga sa puto, di man ta perfect nga pagkatao guys no. Di ba? Way taong perfect ning kalibutan na. Perfecto no nga. Masuko magagasig pare. Gani. Isa ingana nganta. Ako Correct. pakaha. Kamu pakaha. Baso pa. Kaya Sino naman ako? Bakit? Andiyan na. Hindi ako masulti. Sino naman kayo? Kayo, Gaw Gabriel. Zid. Sino naman tayo? Lahat na bagay sa mundo Mga antag ay siyang malaking tukso. mga antag pansit Bakit tayo luluha? with soft drinks. Pansit with soft drinks, Bakit? guys. Naghihirap tayo sa malaking tukso. Sasaktan mo lamang. Kakanta na. Sa inyo po. I-greet sa guys, i-greet sa ninyo og happy birthday. Happy birthday. Way manok. Na ay manok na kabuhi. Sinasamba kita. Aron, iri Oreo, kantahan na kay Ediboy. La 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 la. Ow! La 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 la. Hindi. Hi, Well. Kumusta ka, Well? Ang asawa ko pinaka-cute. At saka lalo po si Inday Weldy. Muna ang anak, pinaka-cute at si Inday. Princess Si Weldy. Dungdong. Ay mong friends dong do. Oh, di ba tapat ang pag-ibig na ko sa'yo? Para sa isang asawa, si Wilma. Saingan, Wilma? Pagdamdamin Saingan? ko. Wilma Pavilion. Wilma Pavilion, nasa Lubos lite. ang saktan mo. Mo ni kantang Ediboy para Paano nimo. kaya ang puso ko kapag kapiling ka? Pag nibilak man di ay. Ako, bisag nga ang kinabuhi. Well, Hmm. di dyan ko magminja ka na tayo bata, well. Di ko tao nga, mga uwagan. Dito tinawag, di Kana ko sakto jud magminja. na ayaw Di jud ko wag magminja. kay ron ka ma. Kahit di ko ganan ang bata nga masakitan. Oh, Di po correct. kung gusto ang bata si Dungdong Binje. Ang gidas kuan, di po ganahan og magpasakit og baje. Correct. Ada nga na jud.